Mga binati ug minahal kong matalomnon. Karong adlaw, October 18, 2023, adunay ginahimo dire sa ato ang munisipyo kung diin kadtong sa pay ID sa national ID sa PSA, pwede mong muari dire sa munisipyo kay one day ra ni. Unya pwede na tang magpa-ID dire, guys. Nag-schedule ang PSA, one day ra niya. Mao ni area kung diin magpa-ID ta sa PSA, guys, kay itong bisitahon. Kasi katong so pay ID sa national ID, welcome, pwede tang moari karon sa ato ang munisipyo. Okay, mao ni, guys. Pusing. Pusing. One day. Hi, guys. Pila ka barang adlaw ni, guys? Katong national ID na. Oh, nanti. Bisag asa nga barangay? Oh, sekarang sana aja. Okay. Kadtong mao ni atong barangay captain sa Barangay Hituog. Okay. Katong so pay ID sa national, pwede tang moari, guys. Asa mo nga barangay? Sige, alam. Okay, Barangay Santa Paz. Bisag asa nga barangay, basta agsuwa pay national ID, pwede tang magpa-ID karon. One day ra ni ha, guys. Kini gihimo aron kadtong wa pay ID sa national ID, makapa-ID ta. Okay? Ayaw na mo paglangan, ari na ta sa ato ang Matalom Municipal Hall aron magpa-ID sa national ID. Anang taga Matalom nga YID, ari na mo sa ato ang munisipyo sa lungsod sa Matalom, guys. One day ra ni, October 18, 2023. Adi ako tiyo.